Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ng Obra o Attorney Eileen Bathan. Ingon man, sa mga artista nga naghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko sa pangan nga Robeline, 25 anyos. Single pa ko karon, pero buntis ko. Taga Camigan Province. Punto legal kining akong suliran. Napabuntisan manggod ko sa dili na ko uyab. Aron ninyong hisabtan, ingon inyang mga panghita po. Ni ang may nag-add friend na ko sa FB. Mura mag-familiar na kong itsura. I-view ko na akong iyang profile pic. Tanaw na ko kung may mutual friends pa mi. Mga classmates manin ako sa high school ang mutual friends niya. Taysa. Ay, si classmate ni nako. Nalimot lang ko si Chora o walang ko makaklaro siyang naong. Kay nag-uniform ang good ni siya, uy, o pangsiman siyang profile pic. May kao pa yun. Ay, gusto! Si Edwin! Ay, kanahan, uy, si Edwin manday ni, uy. Magsigig kating klase sa una. Nag-eskwela pa din ni siya. In fairness, napurma mang amaw, gwapo. Nag-message na ay, di naman managad. Taka lang ay, o replyan be. Payo kay nisugot ka dihang gusto ko makikita nimo. Pasensya na. Di nila una ta mga on. Estudyante pa man gud ko. Pagod trabaho. Okay na, uy. Siya, uy. Kumusta naman ka? Ani, gwapo lang gihapon. Si gwapo lang gihapon. Karon lang ka ni gwapo, no? Grabe ha. Bitaw! Wagid ko kapansin na imong kagwapo sa una. Kung feeling ni mo gwapo ka sa una, mas mi gwapo lang tinghali ka karon. Alan, no? Sige na. Mga on na ta. Kay baylain patang atuan. Ha? Asa man ta? Check-in lagi ta, Twin. Nag-add friend ko nimo sa FB. Kay nagagusto ko nimo. Rubilin. Edwin. Dili ka sa tingali makikita o mukuyog na ako. Kung wala ka makagusto na ako, di ba? I like you, Rubilin. Tumaro na ako. Unsa man na? Pels, anong dili ka mamabdos? Kapag hindi ka makauyab sukad sa una, kay virgin pa man ka. May nahitabo na to, Twin. Ayaw ka pala ka. Dili ka mamabdos. Basta, ipadayon lang nimo og tumar ng pills nga akong kipatumar nimo. O niya, PM lang niya ta, ha? Kung magkita ta pag-usap. Ha? Wag yung klaro ang gisulti sa Edwin ako kung kami na bagyod. Basta kay may nahitabo na mo ug nagsigi-sige na. Usahay, kalit-kalit siyang makikita nako nga nalimtan ako pagtumar ang pills nga iyang gihatag nako. Unya. Ha? Nganong namabdos man ka? Nga nagpills man ka? Kuan, katong last ang nakita, nalimot ko pagtumar ato tungod sa akong excitement nga magkita na sabta. Sosiya, uy. Kibawagin na siya nga. Ibang unsa? Ha? Wa.
Ako kuan ba, nibawa man ta kang eskwela pa ko. Paundangon gi ko sa kong ate ani, mahibaw to, paundangog pa eskwela. Sorry, pero nasuko ka? Wala. Di na lang din ako ihatag ni mo ning pills nga akong gipalit para nimo. Kay namabdos na maday ka. Kita lang ta sunod. Edwin. Ha? Si Edwin? Nagsige na rin mo kita-kita si Edwin, day? Yes, Anita. Pero wag yun na mo mahisguti kon. Kami na pagyod. Unsa? Hala, oy. Kalibog ko baya ni mo, Ruby. Nagsige mo kita-kita, apan dili pa kamo. Unya, unsa man? May nahitabo na ba ninyo? Mabdos naman gani ko. Unsa? Hala, oy. May ingon ana di ay, nga kapila na mo mahitabo apan dili pa di ay kamo. Kapila na may mahitabo, day. Namabdos na lang ko. Apano lang gani ko makadungog nga miingon siya I love you na ako. Hala, uy. Pila naman na kabuhan? Tulo na kapuan. Og na magpakita sa doon ako ron. Og dili na nako makontak. Sa, so ara. Napunan di ay ang iyang mga nabiktima. Say puti mo ipasabot na Anita. Nganong wa man ka musulti na ko daan, sa wa pa mo magkita-kita si Edwin. Duha namang gudang iyang napaangkan, day. So, ikatulo na ka. Unsa? Sa ako naibawaan ba? Angunan niyang napamabdusan, nagbuwag sila. Apan, naan niya ang bata. Unya ang ikaduha, wasab niya sustintuhi. Uy, masig, mausay buhaton na anak niya nimo. Kanuo ko. Day tabangi ko, day. Wa pa biya mahibaw nga kung maginikanan sa akong gidangatan ron. May ko'y nauli ka din sa ato. Kay niuli man sab siya. Ha? Niasab di siya sa kamikin? Oh, nakit-anak ko. Kay wa naman di ay na mo eskwela. Niundang naman na. Maong atuo na to. Nga nang naman ka magparamdam na ako, Twin. Plano ba nimo nga likayan og pasagdan ko nimo ning akong kahimtang karon? Sus, bida naibaw bitaw ka na eskwela pa ko. Ug unsa man day lagi plano nimo nako? Pasagdan ba ko nimo? Ha, Edwin? Dili ko nimo sustentuhan? Unsa may ako isustinto nimo? Nga wa pa man ko'y trabaho. Edwin? Grabe, wagit ko magdahom sa mga kamatuoran nga akong nahibawan sa nakapamabdos nako. Og wa ko magdahom nga maunay iyang buhaton nako. Nga likayan na lang day ko niya human sa tanan. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, namabdos ko sa lalaki nga dili na ko uyab o wa mi official nga relasyon. Pwede ba gihapon ko makapangayo niya og sustento alang sa among anak? Ikaduhang pangutana, wa siya trabaho, pero able gid siya nga makapangitag trabaho kay miundang naman siya og eskwela. Mapugos ko ba siya og pasustento sa among anak? Ikatulong pangutana, ikatulo na dekon niyang napamabdusan. Ang unang kay nagbuwag sila, apanaan niya ang bata. Ang ikaduha, wa niya sustentuhi. Kung mausab na iyang buhaton ako, unsa may akong buhaton aron makasustento siya sa among anak. Ikaupat o katapusan, misuway na ko og ato sa DSWD. Ang tubag nila kay dili ko na obrigado kay way klarong trabaho ang lalaki. Tinuod ba? Unsaon naman lang di ay nako. Ikiha ko na lang ka siya. Asa masap ko muduol, anak. Mudaog ka ako sa kaso nga dili man mi uyab. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Robilyn.
Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami guys ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon sa inyohang mga pangutana ug mga problema ug tungod kay ako usa ka abogada juris doctor ako'y muhatag sa mga tambag ug mga pangutana kabahin sa punto legal. Kay ako usamang ka medical doctor. Ako mo tambag sa mga problemang medical, Yes. psychological, emotional, behavioral o drug-related nga mga problema. Asa pa mo ana no kita ra gyud dinhi sa DYHP ug sa RMN nga lisensyado gyud na ay license di ba dok? Ang Gawas nga muhatag lisensyado tambag. ato ni guwapa o guwapo pa dyan. Correct. Budyag, That is budyag. correct. Budyag. Budyag. Ayaw tabi budyag eh. No? Mo na ay na mo pagduha-duha kay garantisado gyud ni nga ang tambag nga inyohang mapaminaw legit. No ipadana inyohang suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang mga naminaw nato sa ilahang panimalay, sa ilahang opisina, no? Greetings di ay sa pinakagwapong konsihal din sa Naga City nga si Konsihal Elmer Lapitan. Ako ng estudyante, Doc. Oh. Taga-naga ba ako konsehal? Bitaw. Na ako'y bahay kubo das kantawan. Ug sayang asawa nga si Attorney Bob Lapitan, no? Pero unsa may ato ang makutlo nga pagtulunan karon, Doc? Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw ato ni, Yes. sometimes it takes misunderstanding for you to truly understand where you stand with a person. We learn more through indifferences. Correct, tinuod kay diha man ta makailas batasan. Oo. Kay di man ta mag-expect nga tanan natong kaila magkasinabot ta. Uyon-uyon lang ka, murag bati sa kayo. Oo, nga kinahanglan sad gyud nga dawaton pud nato ang ilaha pong Opinyon. mga apan, mga Oo. opinion, ang ilahang ikasultig ilang mga hunahuna, di pud pwede nga ang imo ha pwede ikaw Mabitaw lang nang magbuot. daghang kag ma-learn ano mga debate ato ni, no? Ako malingaw ko maminaw Malingaw ana. yung debate. Kay kanang naman sila lang own input nga hala bitaw ako kakitaan na nga angle. Oh. Oh. Mo nang ganahan ko maapil sa korte. Kay daghan man kay Daghang magsiglalis dito. debate Dok. questionon ko ngano why can you say that ana mo day maglagot ako ato ni. Iko because I am an expert witness. Very correct. Mo bitaw gipaadto ka dok Ito, kay gipaadto ko. expert. Oh, imo biya nang gitun-an. Maog yun. Tinuod. Napay mo ingon natin ni. You answer just yes or no. Ikaw that question cannot be answered Answered by by a yes or no. I have to explain. Ana gyud ang mga abogado dok kay usay maniguro man gyud mi kay kibaw man ming kamaupod kaayo ng expert witness good eh. Ipit-ipiton po ginagmay ba? Yes, So, so natay pang great karon natin ni, no? Di akong gitubangan, ganda-ganda ba nato ni? Okay ra ka? yes, go ahead, Ay Doc. Of magpaminaw course. sa mga taga-buwak gamay sugod sa Southern Leyte. Mga Perinal, Kataran, Kudal, Bertudaso, Sapin ug Duran family ug sa taga-barangay Suba ang mga choir ni ninduta rin mga tingog nila ato ni, no? Isidro Labrador, Ima Gonzales, Iway, Paulino Siron, Ablangi, Leonardo Orais, Libres, Chupila, Aliban, Ablangi, Belia, Ilim, Felicidad, Kaluyong, Adelpa, Hingpit, ug Priscilla Lagaran. Maadjong Yes. pagpaminaw ninyo diha sa sugod Southern Leyte. na? Dok, di ka mo dagan sa sugod Southern Leyte, Dok. Ay, di mo. Sikat ba kay kataga dito jud ka, Dok, no? Maglisod mo rin kong lakaw ato ni, padagano na nung mo. Also, greetings also to si Rabel Cantila. Ingon niya, mayong adlaw Attorney Elaine, tigpaminaw jud ko ninyo ni Dr. Obra matag alauna from Erames, Chari sa Elaya, Calamba, Gihulngan City. And ana siya nga, si Eugene Domingo, you are a refined person. Dili ra ko refine, uso kay ni Rondok, mindful, demure. Mo na yung mga naron sa TikTok. O, di ba? Makiuso pud ta. I admire you. Gwapa kay ka. Hi, Attorney. Good evening from Imelda Barbarona of Tagbilaran City. Thank you, ma'am. Thank you, kayo, for your greeting. And also to Abs 5. Thank you. Punto legal, karong adlaw, taga Camiguin Province. Ang ato ang letter Camiguin center. Province, no? Hala, Asa hapit yun, ng Lansones. I was about to say that, Kasi Kalansones. magpadana mo din, himudawat rami. Yan, ako'y may ilan din mga pamilya, mga Luciliano family. Luciliano family greetings also to you. Yes.
Unya, si Kuani, si Rubilin. 25 anyos, si Rubilon. Single, pero naay anak. Single mother na siya, no? Yes, single Punto mom. legal, no? Pero dili niya uyab ang nakabuntis kuno niya, Dok. Mga niya atong kuanong Interesting no? man to atong drama ka kanina. Yes. Nabati na to sa drama. Unang pangutana. Unang pangutana, na nabdos ko sa lalaki nga dili na ko uyab, wala mi opisyal nga relasyon. Pwede ba gihapon ko makapangayo niya og sustento alang sa among anak? Kamu mang duha gihapoy naghimo ana, maski na amoy Bisag dili uyab. di mo uyab or wa mo'y relasyon or wa mo'y official nga title. The fact is na ay nahitabo ninyo, nagbunga ang nahitabo sa inyuhang duha, kamong duha will be responsible sa pagpadako anang bataa. It doesn't matter kung uyab mo or dili, ang atong basihan sa pagpangayo og suporta ug ang basihan sa pagpanukot sa responsibilidad sa usa ka ginikanan is the blood relationship. If you are the father, if you are the mother, ang imuhang relasyon di man with each other sa mamag papa, wa nay labot ang balaod ana, ang ato rang tan-awon ikaw bay amahan, pues suporta ka. Kumay gini ka kay nakaibalog ka kisi amahan. Ang uban gyud ato ni yun, wa ko ibalog kisi amahan. Mauna, ang problema ni manlimod, di ba? Saon na lang. O kaduhang pangutana. Yes. Wala siya trabaho, pero ibol gyud siya nga makapangitag trabaho kay niundang naman siya og eskwela. Mapugos ba ko kuba siya og pasustinto sa among anak? Pol siya, in other words. Wa siya hinungdan. Mayroon siya magpalami. Unya da ito, DJ siya responsable nga pagkatao. Mayroon yung wapo kay relasyon ani niya. Sige nalag na kay anak-anak niya. Kaya ang kanang bata, ang hilma na, no? Pero, yes, pwede man kang makafile og support pagpasustinto niya. Ang ako lang pong problema ani, unsa man po na to, asa man ta manguhag pambayad sa iingon sa korte. Ato ni siyahang ginikanan. Pero, 25 na may edad ninyo, akong i-assume nga basin 25 pod ang edad aning kanang nakapabuntis ni more amahan pod aning bata, pero basin pod og imo siyang ikiha, no? Mapugos pod siyag pangita pod, no, og pamaagi para makahatag pod siyag sustento para mobarog pod og mo take sa responsibility isip usa ka amahan. Okay, ikatulong pangutana. Yes. Naadi ay ko niyang pamabdusan. Ikatulo na di siya. Ikatulong pangutana. Pero ikatulo na po di siyang napamabdusan. Pulpul lang yun. Na ko ikatulo. Ikatulo na siya nga napamabdusan. Kugihan sa kining tawanan, no? Ang una kay nagbuwag sila apanaan niya ang bata. Ang ikaduha, wala niya sustintuhi. Kung mausab iyang buhaton nako, unsa may akong buhaton aron makasustinto siya sa among anak. Kugihan day ning bata. Kugihan maghimog bata. Himog bata pero way kapalit bugas. Pol gyud gihapon. Maglagot kog mga ingon anang klaseng tao manggudok ba nga kanang di gani maghuna-huna sa ilahang responsibility. Unya magmaayo lang magpalami pero may ning patagmon. File na lang gyud ni kaso kung pananglitan mangganig dili gyud na siya mo take sa responsibility, no, sa iyahang pagkaamahan, file na lang gyud para mapugos gyud siya pagsustinto sa bata, no? Kay usa siya mutagam, no, tulo ganahan siya puro ni ka maguyang gusto iyang puro goal, magwangan, puro ni ka magwangan, no, nya gwapo tingay ni na kay daghang tulo namang nailad aning nga mga babay, no, pero gwapo ni gwapo, no, pero gwapo niya pero why future. Pero mo na file na lang yun ni kaso kay para file for a case for support, no, kung niangkon magani siya well and good, no, sa iyahang pagkaamahan ana o dili gani, then we'll file for paternity para i-recognize niya ang bata unya mangayo din tag sustento or suporta sa iyaha, no. It doesn't mean nga kaya ikatulo na ka magkaanam nagkagamay ang iyahang paghatag og sustento nimo oy dili kinahanglan equal ning tulo ka mga bata nga mahatagan og suporta. Posible pa nina pa ikaupat ato ni. Ay, kaming nakabawog yun pilay makamagwangan aning bata og dili man gani nimog tarong wa na ra ba ni nagskwela. Wa na lang gibuhat. Muhimo lang bata. Mauna sig panghantig biktima. Ikaupat og katapusan pangutana. Nisuway na ko og duol sa DSWD. Ang tubag nila kay dili kun obligado kay walay klarong trabaho ang lalaki. Tinuod ba? Unsaon man lang di ay nako, ikiha ko na lang ka siya asa man kumuduol ana. Mudaog ka ako sa kaso nga dili man mi uyab.
Like I said, medyo lisod siya because ang paghatag manggod na tug pangpangayo na tug support will depend on the means or the capacity sa giver. Pero wa man na mag-ingon labi na kung ingon ani manggani siya no kayabag, then we can go after the grandparents to give support. Pero tan-awon pod nato pod even ang kapasidad pod no sa ginikanan kung kaya ba pod makahatag tabang ug hatag og sustento ngadto sa bata. Pero I'm not saying na maglisod ta or walay hope. Pero mayong kag challenge good siya in a way kay wa may trabaho pero wa man sad ko kasuhito sa kapasidad pod og background pod sa pamilya ani basin may kaya pod mo nang nagsalig ba mo nang tapulan way klarong eskwela kay palangga or spoiled no or can afford so kana those are also factors. So akong suggestion mukuha ta og abogado kay para masusi og klaro og makapadata og demand letter or makafile ta og kaso sa korte for child support. Nya hinaot unta Rubilin nga di na ka magpailad sunod no or magpataka man lang pod og hatag og surrender no sa ato ang kaugalingon sa tao nga wa byud kaayo taka suhito. But then again, take care of your child no. Kay naa naman na that's another responsibility for you. Mga suking tigpaminaw hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide tatak RMN. Daghang salamat ug maayong adlaw.